Ayo. Ayo. Pre. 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 Oh, gano'n sa pre. Oh, ada kada pre? Ngayong adlaw pre? Oh, okay, manadla po. Kuan day pre? Kaning dito ko ka engineer pre ba? Ada tay kuan pre? Trabaho og ma pre. Pakyaw to pre, balik 60,000. Ano po? Pinintalan to. Balay ba? Balay. Mansyon mo to? Sana all. Ano pre? Mao gani pre. Sugod nung sa bawat pre. Mao gani. Lami mo kagsudan pre? Ikaw? Kuhan ko ga. Gutom ra ba ning gikan tang maglakaw pre? Pengon diri ba? Gutom yun. Layo-layo pinyo kaya. Dua ka kayawa ni pre. Lipson man ni pre. O niya, kung ko nagkapayas pre ba? Mao bita pre lami ana pre. Ulay sampit ya pre? Ay, kulang naman ako ni pre. Ha? Kulang na ako ni Dua po kabuok. Di ba kana matukan? Dili pre. Ha? Taklo na pre. Sukod naman ko na ako ni Dua kayawa. Dua kayawa. Sabaw pre, pwede ra sabaw na pre? Na pre? Sabaw? Pwede ra pug sabaw atong panana? O pwede yung sabaw ka pre. O kapayas na pre. Mama sublaan ka. Sabaw mo na ako kapayas pre. Kaningunod ako. Sukod mo na ako ni pre. Sige na laman pre. Mapaulit na lang ko pre kay anya ugma pre mo trabaho ka? Oo, umapon pre. Sige. Ipaulit naman pre kay... Kung ka dala na. Di man na inyong bulay. Sige pre. Salamat kay pre. Wala. Paulit na lang ko pre. Wala pre.